Amen. Yang atong Dios nga gisimba og ilagaran usa ka buhi nga Dios. Amen. Kini nga Dios nagbuhat sukad sa nilabayng kapanahonan hangtod karong panahona. Amen. Pero ang tinguha og sentro siyang kasing-kasing nga mapadayag gid siya sa tao. Amen. Munang minglugwa ang prinsipyos pagpakatao. Diin ang Dios na tao pinaagi ni Kristo. Ang tibuok Diyos, mao'y na tao, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu. Niya nahimong unod. But pasabot ani sa Roma 8:3, nahimong unod, nahimong dagway sa tao. Niya, human nahimong unod, napadayag siya diha sa unod. Mga igsoon, ang unag yung pagpadayag sa Diyos, diha gyud ni Kristo. Niya, salamat, wala ni muhunong. Kay kung ning hunong ni, wala takaron diri. Wata kaila og Dios. Ang pagpadayag sa Dios gikan ni Kristo nagpadayon hangtod mingabot dinhi sa iglesia. Amen. Nya karon dinhi sa iglesia napadayag gyud ang Dios mga igsoon. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Nakabadayag bagyod ang Dios karon diri sa iglesia? Tinuod bagyod nga dunay gi Dios nga napadayag dire sa iglesia. So, salamat sa Ginoo nga adlaw-adlaw kining Dios napadayag gyud dire sa iglesia. Muna nga alang sa tong bahin mga igsoon, kinahanglan nga adlaw-adlaw magpahimulos kita niining Dios sa kinabuhi ug kinaiya nga kitang tanan duna unta gid tay inani nga kinabuhi. Mga igsoon sa atong kaugalingon karon lisod kaya nato sabton, no? Kay adlaw-adlaw busy kita. No, puno ta sa daghan kaayo mga problema, no? Pero bisan pa sa daghan kay nato mga problema, adlaw-adlaw mga igsoon wala kitay laing buhaton. Maura gyud nga duol ta sa Ginoo. Magpahimulos ta sa Ginoo mga igsoon. Kay maura gyud ni sulbad sa tanan natong mga problema. Ang atong pagduol, pagpahimulos niya, maura gid ni paagi nga maka-enjoy ta niya aron masulbad ang tanan natong problema. Kinsa man po'y walay problema nato mga igsoon. No? Problema sa panimalay, daghan. Problema sa atong negosyo, daghan. Sa atong trabaho mga igsoon, daghan tag problema. Pero walay laing sikreto, muduo ra kita sa tinubdan. Ang Pilipos 4:19 ingon siyang tinubdan sa nang butang, muduol ra kitya mga igsoon. Pero adlaw-adlaw kinahanglan masayod unta ta nga kinahanglan nga makapadayag kita og Dios, no? Bansayon ang atong kaugalingon. Pugson ang atong kaugalingon nga makapadayag og Dios. Amen. Kay ang ato ang pagpadayag og Dios dili man ni atong kinaiya. No, lisod makapadayag og Dios. Pero pugso nato, no, nga makapadayag ta og Dios. Diya sa atong panimalay. Nakapadayag ba ta og Dios mga igsoon? Ang ato ang asawa nagyaw-yaw, nagmugot ang naong. Makatawag baka sa ngalan sa Ginoo, makapadayag baka og Dios? Or vice versa. No, ang ato ang bana nasuko kay sa asawa. Kay nalukop nagpangutang asawa, wala mananghid sa bana, naputos na sa utang, makatawag bata sa ngalan sa Dios. Ato mga anak, gibinlang talagang utang, gibinlang daghang apo. Amen? Makapadayag bagyapon ta og Dios mga igsoon. Munang diri giingon diri nga sa tanan natong buhaton, before ta magsugod og buhat, kinahanglan ato gyung bansayon ang atong espiritu. Diri gisgutan bisan pamanggani no sa ato ang pagbisti. Manamin ta, mangutana tas Ginoo, Ginoo, nakapadayag bako ani og Dios. Nga kung sanina hapit naman mo abot sa tutoy. Dinggawas man akong tiyan og pusod. Wa pay panit nakita naman ning tinae. Nakapadayag baka kuani og Dios. Amen. No? Ang atong sinudlayan usahay sobra na pod, kalkag kaayo, watay panudlay. Ug naa po'y mga igsoon, nanudlay pero pinatulbong po kayo. Mura og tower, niya color blue,
color pula. Mangutan na ta Ginoo nakapadayag makuha ni nimo, no? Bisan sa atong sinultian, no? Makatapok kanita uban sa dili magtotoo. Mura putag dili magtotoo. Imbes musangyaw ta sa ebanghelyo si Himaya, nga atong gisangyaw nga atong silingan ng libakta, ng marites ta, no? Nakapadayag bata og Dios mga igsoon. Muna nga ang Timoteo 3:15, ang unang Timoteo 3:15 nagsulti nga kung malangan man siya abot, masayod unta taon sa paggawi dinhi sa balay sa Dios. Nga ang pahiuli sa Ginoo karon gikinahanglan nga kinahanglan gyud magpapuno ta sa iyang kinabuhi o sa iyang kamatuoran. Amen. Magpapuno ubot pasabot muduol kita mga igsoon. Mubayad ta og bili. Aron ang iglesia mahimong magmalig-on. Ingon nga balay sa Dios. No? Ingon nga haligi nga nagpugong sa kamatuoran og sukaranan, no? Sa kamatuoran. Mga igsoon na adlaw-adlaw unta duna unta tay kinabuhi na sa atong sulod nga nag-apas gyud nga makapahimulos diha niya. Magpapuno adlaw-adlaw. Kay basin ba dunay moabot nga igsuon o bakaha atong amigo, gospel friend, dili ta kasangyaw, di ta kabatbat sa ebanghelyo ngano man na, kay nakulangan man ta. Masig mangita pa ta ni Brad Yusel og ni Brad Jethro nga para mo batbat sa kamatuoran. No, kinahanglan mga igsoon nga bahin sa iglesia puno gid ta sa kinabuhi og kamatuoran. Ang atong kinabuhi kamatuoran sama ra ni sa electricity sa tong balay. Dunay live wire, dunay positive ug negative. Mo function lang ni mga igsoon kung kumpleto ni. Bisa pag dunay naglatayng kuryente, puro positive, pero kung walay negative, dili mo function ang kuryente mga igsoon. Asamang paagi ang atong iglesyanong kinabuhi, tinuod na kadawat na tas kinabuhi sa Ginoo, pero kung wala tay pagduol yas kamatuoran, dili gyud hingpit nga maka-function ang atong iglesyanong kinabuhi. Nang adlaw-adlaw mga igsuon, muduol kita diya sa kamatuoran. Mahimo natang hingpit nga makaila gyud sa mga kamatuoran. Mga igsuon, ingon nga bahin ta sa iglesia karon. Unta doon na tayo pagkaamgo, doon tayo pagkasayod, nakitang tanan, mabag-o man tang magtutuog karaan, doon na gitay mga pahat. But pasabot, doon na tayo kaakuhan. Ingon nga dakawat tagpahat, nga si Kristo mismo nga balangkubon sa tanan, gihuglagwayan sa maayong yuta, tambok nga yuta, adlaw-adlaw ato ning tikaron. Aron dili lang ta magbayhon-bayhon mo atog tigom nga walay dala. Nga unta tanang abot nga maayong abot atong dadon sa tigumanan kay mo nay timailhan nga kita tinuod tang magsisimba. Nga duna tay dala. Ning ato tag tigumanan nga dunay dala aron ti ipangalaga diha sa iglesia. Aron ang iglesia mo function siya mga igsoon, ingon nga balay sa Dios og haligis kamatuoran. Og balay mingon tag puloy-anan, panimalay og pamilya usara ni mga igsoon. Ang balay sa Dios mao ang puloy-anan sa Dios. Ang balay sa Dios mao ang panimalay sa Dios, ang balay sa Dios mao ang pamilya. Unya kita naataani nga pamilya mga igsoon. Masayod unta ta nga naata aning pamilyaha, dili unta ta mahimong kabugat aning pamilyaha. Dili ta mahimong problema aning pamilyaha. Mahimo unta tang kalipay ug ang iyang katagbawan. Amen. Base nahimo tang kabugat sa atong panimalay. Nga igsoon, adlaw-adlaw muampo kita sa Ginoo nga Ginoo tagay miani og igong kahaya. Nga masayod ta unsa gyud ang iglesia. Munang sa ilabayng simana nga ato ang simana utso sa atong MR nagisgot ito kabahin sa iglesia. Unsa may kagamitan sa iglesia. Ang kagamitan sa iglesia mga igsoon nga ang iglesia buhi nga balay sa buhi nga Dios. Og haligi nga nagsangga sa kamatuoran og sukaranan nga nagpugong sa kamatuoran. Yang simana 9 sa katapusang simana sa itong MR karon nagisgot nga ang iglesia mao ang hiniusang pagpadayag sa Dios diha sa unod mga igsoon.
Sumasayon unta ta unsa gid ni ang iglesia. Basin og nag-ani-anhi ta uban ta sa iglesia pero wala ta masayod nga kita di ay mga bahin ta sa iglesia. Mga igsoon alang sa atong padayon nga pagkinabuhi aning kalibutana, no? Unta adlaw-adlaw makita tag-igong pananahon, kita tag-igong kahayag bahin sa pamatigayon sa Ginoo. Amen. Kaya ang Dios karon dunay pamatigayon. Ang sentro siyang pamatigayon kita nga tawo, no? Kay kita man ang padaygan sa Dios, dili man ang mananap, dili man ang mga tanom, dili man ang tanang kabuhatan, kundi kita ang tao nga padaygan sa Dios, mga igsoon. Nahimo tang sentro ani nga pagpadayag sa Dios. Manang salamat sa Ginoo sa iyang pamatigayon, kita gyud mo'y nahimong sentro sa iyang pamatigayon. Mga igsoon, bulahan ta, no? Sa tanang pila ka bilyon ka tawo, sa 8 kapin ka bilyon ka tawo sa tibuok kalibutan karon. Usa ta nga nahimong mga Dios tawo. Amen. Kaya ang tinguha sa Dios karong panahona sa unang Timoteo 2:4, He desires all men to be saved and come to the full knowledge of the truth. Tinguha gid sa Dios nga mahimo gyud nga maluwas ang tanang mga tao o hingpit nga makailas ka matuoran. Mao na ang iyang plano, ang atong Dios usa ka dako kaayong misteryo nga ang Dios nahimong Dios tao. Aron ang tanang tinawag o tanan niyang pinili himuon niyang Dios tao. Amen. Aron kining Dios tao ang iyang hinimo, iyang gamiton nga magpalugwa o pagdugang nga mga Dios tao. Yan nagtawag siya karon nato nga kinang mubulig ta siyang buhat. Ya kita ngayon mga Dios tao karon musalmot o mutubag bata sa iyang pagtawag. Nga mubulig ta sa iyang buhat, mga igsoon. Mga igsoon, usa ni kadakong hagit nato, no? Nga ingon nga mga magtotoo, mubulig unta ta sa buhat sa Dios karon, mga igsoon. Mga igsoon, salamat sa Ginoo, no? Gidalata diri sa iyang balay nga mao ang iyahang panimalay, mo ang iyang pamilya og nahimo tang pamilya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, mga igsoon.